Usa ka COVID positive patient nga naka-isolate sa Hope's Dome giatake patay. Gikatakda unta nga kuhaan og RDT ang test ang maong pasyente uban sa mga positive patients apan kalit lang kini nga ni collapse. Sa usa ka post sa social media, makita nga gitabang sa mga nurse ang maong pasyente sa wa pa kini makutlian sa kinabuhi. Siluan meron din sa report. Ambulansya! Ambulansya ba? Sa post sa usa ka Ryan Foroya, makita kining usa ka lalaki nga gitabang sa duha ka mga nurse nga naka-PPE. Sa maong post, gibutyag ni Foroya nga napugo sila paguba sa pultahan aron mapagawas ang pasyente ug madala sa tambalanan. Matud niya, walay nurse sa duol nga masangpit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Milanat og pipila ka gutlo nga gisuwayan pag-revive ang pasyente apan gikatahong wa na gyud kini mulihok. Hinungdan nga gidana kini sa hospital apan nakabsan gayud sa kinabuhi. Giila ang namatay nga si Ramon Castro, 36 anyos, taga Toledo City ug usa ka OFW. Mularga na unta siya sa gawa sa nasod apan nagpositibo sa swab test. Karong hapon unta, gikatakda siyang ipaubo sa RDT test uban ang laing mga COVID positive patients nga naka-isolate usab sa Hope's Dome human mapupos ang 14-day quarantine. Apan samtang naglingkod siya sa iyang higdaanan kaganihang buntag, kalit lang siyang ni collapse. Based on the record, no, sa iyang vital sign, tanan, everyday, nag-check man, naamag yun na ang record. Everyday, maayo raman yun ang iyang resulta. No? So, di ginato mahibawaan ang kining cardiac arrest yun. Sa laing video nga gipost usab sa social media, makita nga giswayan pa pagtabang sa mga kaubang COVID positive patient si Castro samtang ang ubang mga pasyente nag-contact sa nurse. Matud sa nag-upload sa video, nakalak ang pultahan busa dili sila makadali-dali og gawas. Apan may mga CCTV sulod sa Hope's Dome aron ma-monitor gikan sa nurse station ang kahimtang sa mga pasyente. Gipasabot sa mayor nga tungod kay gisirado man ang main door sa pasilidad ug bugtong giablihan lang ang pultahan sa tuong bahin sa Hope's Dome, maong milanat pa og pipila ka minuto una nakapaduol ang mga nurse nga ni-responde. Nagkataon lang nga ang iyahang agianan diri sa atubangan dili maabli ang CCTV naaman sa in front. Ya dito sila sa mudagan pa ang nurse, no, ngadto sa back. So mo nang giplanuhan na gid na karon nga i-correcto siya. Giangkon hinuon sa mayor nga may mga kinahanglang improvements nga ipatuman sulod sa facility. Sama sa pagbalhin sa nurse station nga kasamtangang gipahimutang sa main entrance ngadto na sa tuong bahin sa Hope's Dome diin mahimutang ang entrance ug exit sa mga COVID patients. Gitataw sa mayor nga kagahapon lang gyud nakig-dialogue ang crisis manager sa mga COVID positive patients aron hisgutan ang ilang mga yangungo ug unsa man ang gikinahanglan pang i-improve sulod sa facility. Karon untang adlaw gikatakdang ipatuman ang mga improvements apan naunhan lang sila sa hitabo. In fact, na nami giandam gani si Nigel nga proposal sad nga pwede silang makagawas, i-cordon lang, at least they can do, makapainit sila. Misaad hinuon si Chan nga bagahon sa dakbayan ang tanang bayranan sa tambalanan lakip na ang pagpahiluna sa namatay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.